Yes, kasama nga Bernard, agato ang exact location dito sa barangay 32-D ning siyudad sa Davao. O karong mga orasa natay naabtan nabinaw og DXD sa Armen Davao alang sa pagatunol og advance pinaskuhan ngadto sa ato ang mga suking tigpaminaw. Sir, maayong hapon ni mo, sir. Mayong hapon kasamang Don. Kisa may pangalan nato, sir? Michael Tumundail. Si Sir Michael Tumundail. Sir Michael, kanang radyo nga gatingog diya unsa nga istasyon na? DXDC, sir. Okay, di ka basta-basta. Okay, tungod kay naminaw ka og himo nimong number 1 ang DXD sa Armen Davao, naami hatag no. Okay, pero sa dili pa Michael, pakantahon ka na mo sa RMN Christmas jingle. Ready na? Yes, kasamang Don. Basta. Ready dyan, ha? Always ready dyan si Michael. Okay, Kel, ihap ko kailan. 1, 2, 3, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak at tuwa, halik at yakap. At makakarating sa bayan, ang hining ng kalangitan, hahawain ang lahat ng sa inyo'y makakarating. Yay! Okay, congratulations, Sir Michael. Sa imong panahon, naghatag sa DXDC, tungod kay imong himong number 1, ang DXDC Armen Davao, amo nang itunol ang Noche Buena items, Dawata Circle. Okay, gidawat na kasamang Bernard. Okay, parisan pa dyan nato og kining non-alcoholic wine. Okay, Dawata Circle. Okay, akong ihatag diyan nimo ang panahon unsa may mensahe nimo sa imong mga silingan. Mga silingan namo diri og naa sila'y kuan paminaw gyud mo sa DXDC Armen Davao kay naa sila'y palipay para pod ninyo mga madawat gikan sa ilaha. Okay, salamat kay Kel sa imong paghatag pod og panahon tungod kay imong gihimong number 1 ang DXD sa Armen Davao. Kauban nato si Radyoman Dudong Irin Lumusbog. Ako ni si Radyoman Don Pulayaw alang sa ngayong Pasko panalo ka promo tatak RMN.